guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, tuwa nagtak-ang kuog saging. Kanto hilaw og hinog ang gisagol gikan to gahapon amang gituba dito sa Ilacate. Pero dilisa. Nasayang rag mga saging dito gipangkut-kut na nahinugan. Ja sa naghuwat ko saging. Tamas na nagbantay. Magguna na po dari kay grabe labong na. Puyan dyan ning has. Ay, sundang be. Wala may gloves. Ay, dangog. Sundang, dangog. Ikaw yung mag-video na ha? Na? Tapuan. Di kaya, bawon sunod adlaw. Na? Oo, nana. Be, iuna ni mo? Una nga ni. Uy, hala ka. Hapiting sa dagsan. Initaw. Pakasok tawil. Igang. Sayang naman. Mama nagatong mabuwak. Kana. Siyang wala ka. Lihat mag-bibig, mag-mananaw diha, mangalipon. Ikat di ay. Puyok panay ka. Wa may hangin. Isus kulik siya, grabe ka, daghan kay arte. Init. Eight minutes na. Tagay buwak ang kanang kuon. Ang say taon diha ma? Hotdog. Maminaw si madam. Sagla po yung buwak ka na. Mama sila. Wa. Ang kakanib. Ini tayo. Limito. Kay mito. Sa lipod ang buwak. Sama ko.
Sayang naman no. Katuw din na. Mga bidani, aliwaros. Kalabong. Kapingit. There's chatting on you. Bukan ha. Ilagang bukid. Sabo, kasi nagpalit. Pag mo na ma? Hotdog. Huh? Oh, yala ko. Nagbilang ko. What's that? Oh, yala to. Oh, mama si Kumaya. What's that? Go away from me. Oh, what? Hawa lagi po ah. Katel, way jacket. Jacket init. Seven minutes ra. Grabe, dito susuon din. Ara initan ako'y paon. Tara guys, ang gitamnan. Pananahog maguna. Labong mo na ganina. Ang gipang naugag buwak daris kitungtong. Labong mo na ganina. Aka na ang gitamnan ka ng labong na. Gitamnan ang bagong buwak. Ag babaw. Banga pa ka dorang kuha na. Sakit sa kamot ng kugon. Lamig na gloves. Paway sa pugo. Kaya sakit ang kamot.